Manan. Sa kaawit. Bakit ikaw pa ang hinahanap ko? Bakit ikaw ba ang hinihintay ko? Bakit ikaw ba ang hinihintay? Kumusta ka rin yung tanan nga maghatag kinabuhi niya kung sa tampo? Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan ning sikat na kayong andumanan so sa kawit. Ako si Michael. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay kay akong kaagi, palihog sa pagtutog sa awit nga naguluhan. Bakit ikaw pa? Ligayang hindi mapaparisan. Bakit ang pintig yaring aking puso ay tumitigil pag di ka natamo? Bakit hindi mapalagay kapag di ka dumarating? Bakit ako nasasaktan kapag mayroong naririnig? Bakit ikaw ang minahal? Bakit ikaw ang kailangan ng aking buhay? Bakit ikaw mahal? Bakit ikaw pa ang hinahanap ko? Bakit ikaw pa ang hinihintay ko? Bakit ikaw pa ang iniisip ko? Bakit ikaw pa ang minahal ko? Bakit sa'yo ko nadarama ito? Ligayang hindi mapaparisan. Bakit ang pintig yaring aking puso ay tumitigil pag di ka natamo? Bakit hindi mapalagay kapag di ka dumarating? Bakit ako nasasaktan kapag mayroong naririnig? Bakit ikaw ang minahal? Bakit ikaw ang kailangan ng aking buhay? Bakit ikaw mahal? Bakit ikaw pa? Bakit ikaw mahal? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ang napadasa yung kaagi karon magkining usa ka lalaki nga taga agpangi Calatrava, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdaan sa nga Michael. Nawaan sa kagapon. Hindi naman sa dekade eh. Dito ragot ko sa lungsod. Wala ka magsulti na ako nga matugbong ka. Aron ta, maubaran ko ikaw. Dili na magud kinahanglan. Dili ba gani ko mahimong mutugbong sa lungsod nga wa ka? Di ba ko sa ikon ana? Nga ako ba? Nga, uya buta. Mananghin ta ka ako kung asa ka. Aron di ko makabuang pangita ni mo. Di magali makabuot na ako kung mga ginikanan. Ikaw pa, nga ako lang uyab. May limitasyon na ito relasyon. Puol piya sad ha? Nga magsigit ako yung kuyog. Madugay pagka ilis na gitagnaw. Just give me a break. Aw, gusto man sa si Flore. Sharo, wa kagit puli nga nagsigil na magsikit. Puol sa tinuod eh.
Ingon ka anak kay, wa mo ko uyab. Tanaw di magkauyab ka. Magkasabot ka sa kumbahin. Magkayon ka nga, disugday ko mahigog mata. Patilawan mo ang lami ug ang pait. Nagpada ka man gud sa tama. Hinahinay lang gud. Aron dili ka tantong masakitan. Michael, nagilis ka naman sad. Asa ka naman sad ko, no? Mamisita ni Flori ma. Asa pa man di ay. Bag-o ka palang ganing na uligi kang basket. Laag na sad. Ma, main lang ni. Basket og uyab oy, akong bisyo. Wa ko nang soyop sa utos demonyo o kanang hubog-hubog. Nakakita ka lang yung katarungan, no? Bata ka pa kaayo na mo seryoso anang uyab-uyab, ha? Kasi pa man ko mo seryoso ma. Kanang magkango-kango na ko. Tinubagan ay. Ayo ka gyud magbunan lanti ka. Mo iyo na mo uy. Dako di ako ha. Mao na ko gibog kong bunalan ma. Tingali ka ron, ha? Tingali ka ron. Tarungan gyud ko tubag. Mapilpilan ko unya ng imong bakbak. Murag na limot kang imong inahan kining imong gikaatubang da. Bantay ka mabitaw. Tingali mo pauli kag na, mo pauli unya ka dinis bay nga magmaoy-maoy ha. Kay nag-away mo Flori, giaway ka. Tiwasan ta gyud ka. Ikaw, ngayon ni akin naman, sad. Flor, unsa ko na pumunta na ha? Uyab ko ta. Natural, ni agi ko. Huwag ka pa gini makasabot sa akong gisulti. Kaya agi din mo pasabto, no? O napagoryo-goryo lang gid ka. Flor, nga naman ka. Unsa man, nagkasapa ko nimo? Mikalit ka man nagkalami. Nagkasapa ko nimo? Wa man tingali. Magbuwag na lang ta. Kita din buwag kang tag-uyab eh. Punya, way igong rason. Oo, yan mo eh. Ikaw nagtingali ang pamahibaw. Ha? Unsay buot may pasabot? Ang hingtungdan, mao gid ay kinawahiyang mahibaw. Isulti dayon. Isulti dayon. Ay sagod. Saman? Doon na naman gunay laing uyab si Flori nga taga Calatrava. Ug mo na yang pag-adtuon sa lungsod. Unsa? Yan ako sa Flori. Bahala rin masuko siya ako nga niyan sad ko. Kinala magklaro ini. Kinala masayad ko kung usa ka tinuod gisultis ko amigo. Namilain siyang uyab. Gibuang ko niya. Ikaw mo pagkuyo na, good. Ikaw? Liya ka na sad, Michael? Ngayon niya naman sad ka. Gibuwagan ta naman ka, di ba? Kinsa ni mong lalaki. Murag balipayon ka mong nagagik ikay. Maugay ko nabdan. Dili gyud mura. Malipayon gyud kaayo mi. Lingaw gyud kaayo mi. Lori, kinsa ganito pa na? Si Michael, ang akong ex. Katulad niya akong gisulti nimo nga kulit kaayo. Siya ba di ay? Bro, iskirda na lang. Ano lang pamugos ni Flori? Uyab naman mi. Ug dili ko gusto na may kaagaw pa niya. Mo ba nitawaran ng hinungdan? Nga imo kong gibuagan? Nibaw ka naman di ay. Ano mo tana pa mo jud ka? Okay. Manipa ka man gol. Ako mo yatabang ha? Diba? Ayaw mo pag-away ito ha? Michael, ikaw na mahimo ba? Ibuwagan ko na ikaw. Klaro na kanimog nanan. Ayaw na kong samok ka. Malipayo na ako sa tango ko. Uyab! Oh, karong nagbarag-barag ka man. Nakainom ka na sadlo. Aling nagtuo kag ako may bawas imong kalihukang bataa ka ha. Nakat-on ka nag inom-inom. Mahimabag mahilom ka ba? Di ka rin ko mag-agwanta ron. Maghikog man ko.
Ikaw. Nganong niya ka? Mahimo ba kita magsulti? Ug unsa pa ba ato nagsultihan? Pagdali lang, kay nagdali ra ba ko. Mao to pamistis sa San Carlos City. Kay mamista mi siya igsuon. Michael? Malakaw na ta? Uyab na ba kamong duha? Oh. Uyab na mi duha. Kaya nga naman Gigamit mo lang siya para kiputas, di ba? Tungod kay ako ang imong gibahal. Kanya to, ikaw. Pero karon dili na. Si Ana ang akong gibahal. Nagapangutanas ko kung ringon. Kung nga nung ikaw pang akong gibahal. Nga dili ba tadi angay nga akong hilakan. Nga akong mahalon. Tungod kay dili ka kasaligan. Bakit ikaw pa ang hinahanap ko? Mao di ang tuyo pag sa bahay. Aron unta makigbalik nako. O siya pagtuon ako. Nabuang na lang yun. Bayad agad kasabtang sa iyo pa. Nakita ko na matuod niyang bulok. Dili siya kasaligan. Dili ang imalon. Dito si Ann, nakot ng amiga sa amok. Kay may lakaw ang barkada. Nanay kong angko niya nga ako siyang uyab. O nagkauyab gito noon eh. Dinhin na lang kutob. More power sa RMN.